Blessed morning, everyone. Good morning, good morning. How's your life? My life is so good. Tungod kay Sunday karon. Nahanapod nga magtigom ta, magsimba. Oh, nindot kayo ang tubig diri oh. Woo! Nindot kayo ang tubig. Uban sa among palangga. Say good morning, palangga. Good morning. Morning. Yeah, good morning. Good morning. Oh, babaw. You want to see the babaw? You miss the babaw? Hi. Hi. Gusto sa among palangga nga mag lakaw-lakaw kay oh. Kaya nagbago pa man siyang sugod og lakaw-lakaw mo nang ganahan sa perminti maglakaw-lakaw. Good morning, good morning. Oh, nindot kayong tubig oh. Woohoo! Nindot kayo ang tubig. Nakabalo mo mga isuon nga adunay usa ka verse sa Bible nga giingon sa pulong sa Ginoo. Yes, sa Psalms chapter 1 verse 1 paingon sa 3. Ingon ang pulong sa Dios nga blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and his law he doth meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. And his leaf also shall not wither, and whatsoever he do, he shall prosper. Muna ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga nagdasig, nag-encourage ka nato karon nga kabuntagon nga blahan ang sa katawo nga wala naga lakaw diha sa tambag sa mga dautan. So salamat ka na mga igsoon. Unya sa unsa man nga paagi mga higala o mga igsoon nga usa ka tawo mahimo siyang blessed or bulanghan. Ulay lain mga igsoon gawas lang sa pag believe o pagtuo sa pulong sa Ginoo o pag-accept kang Jesus Christ as Lord and Savior. Mahimong usa ka tawo mahimong bulanghan o mahimo siyang magmalipayon no diha sa gitawag pulong sa Ginoo no kay ngano man iya magkining mapamalandungan adlaw og gabi niya mahisama ang iyang kinabuhi sa usa ka gitawag nga kahoy nga natanom daplin sa usa ka suba og magapamunga kini og daghang bunga. Unya dili gid mahimo nga malawos ang iyang mga dahon sa panahon nga tinghulaw kay ngano man nakatanom ang iyaang punuan daplin diya sa suba. Inana pod mga igsoon ug mga higala ang atong kinabuhi diri sa kalibutan nga kinahanglan ang atong kinabuhi, ang atong relasyon kinahanglan nga nakagamot diha sa Ginoo o nakagamot diha sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo susama sa gitawag nga tubig nga moy unsa man mga bisbis sa atong mga espirituhanon nga kinabuhi. Sa mga higala kung ginauhag o gindadasig matag usa ka nato nga diin mahimo nga mogamot ang atong relasyon diha sa Ginoo. Mogamot ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Sa dalaygon kay Ginoo na ning kabuntagon mga igsoon, salamat sa maayo kayo nga panahon ug timbo. Kayo nindot kayo ang bidlisiw sa adlaw. No, salamat kayo. Blessed Sunday everyone. Salamat. Salamat sa Ginoo. Maghiusa kita karon nga adlaw sa pagsimba sa tong buhi nga Dios tungod kay Sunday man, no, uban sa among palangga. Palangga. Hey, palangga. Oh. Unsa man naman ang palangga? Palangga. Oh, hala, kitsaon man ang palangga. Wiggle-wiggle sa ang head ba? Wiggle-wiggle dayon. Wiggle-wiggle sa oy.
Pipakyut sabi. Ato bang sa dito pa dayon. Ba. Pakyut sa pakyut. Pakyut sa dayon. Pakyut sa dayon. Uy, pakyut sa pulong ko. Oh. Bye-bye. Happy Sunday, everyone. Bye-bye dayon. Bye-bye. Bye-bye.